Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw, Hulyo 8, mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Naghuna-huna sa uban. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro 3:8. Sa katapusan kamong tanan kinahanglan managkaduyog, magbinatiay, maghigugmaay, ingon nga mga magsuon, maluluyon sa kasing-kasing ug mapaubsanon sa hunahuna. Ang bantugan nga si Apostol Pablo lig-on kon ang katungdanan o prinsipyo na ang hisgutan. Iyang giwalis si Kristo sa walay kukahadlok. Apan dili gayud siya bangis ug walay pagtahod. Aduna siya'y malumo nga kasing-kasing. Ug sa kanunay maayo og naghuna-huna sa uban. Ang pagkamatiнаhuron usa sa nabantog niya nga kinaiya. Ug mao kini ang nahimong dalan nga nakaduol siya sa arang-arang nga mga matang sa mga katawhan sa sosyedad. Siya madasigon alang sa kamatuoran, maisugon diha sa pagpasiguli, pagpasiugda alang kang Kristo. Apan ang kaligdong diha sa iyang pagawi, ang kaanyag sa tinuod nga pagkamatinahuron, maoy nagpaila sa iyang batasan. Si Pablo nakapadani sa natandog nga mga kasing-kasing bisan asa siya moadto. Ang iyang kalag nahiusa sa kalag sa iyang mga kaigsuonan. Sa dihang mubiya siya kanila, uban sa kahibalong ug sa pagpasalig nga dili nagayod siya sila makakita sa iyang naong pag-usab, ang mga kaigsuonan na puno sa kaguol ug sa kinasing-kasing naghangyo nga magpabilin siya uban kanila. Nga si Pablo nakaingon, unsa man ang inyong gipasabot ni ining inyong paghilak o sa pagpasakit sa akong kasing-kasing. Ang iyang manggiluluyon nga kasing-kasing nasakitan usab. Sa dihang iyang nasaksihan o nabati ang ilang tumang kaguol, diha sa ilang katapusang panaglagyo, gigugma sa mga kaigsuonan si Pablo o ilang gibati nga dili sila makahimo sa pagbuhi kaniya. Unsa nga Kristohanon ang dili makadayeg sa kinaiya ni Pablo? Lig-on sama sa bato kung magabarog. Diha sa pagdepensa sa kamatuoran. Siya mahigugmaon og malumo sama sa usa ka bata sa dihang mapalibutan sa iyang mga higala. Ang mga magtutudlo nga sama kang Kristo mao kadtong hilabihan kabuutan, maluluyon ug matinahuron. Ang ilang mga baruganan lig-on ug ang ilang mga kinaiya maputli. Walay makapasisalaag kanila gikan sa ilang pagtuo o makapadani kanila gikan sa ilang katungdanan. Ang usa ka Kristohanon magapalambo ug usa ka maaghop ug hilom nga espiritu. Siya kalma, kahibalo maghuna-huna sa uban, malipayon ug dili dali masuko, ug nga ang mga balatian dili makahimo kaniya nga saputon o ang kahimtang sa panahon o mga panghitabo makapabalaka kaniya. Ang mga anak sa Dios dili gayud makahimo sa pagbuhat og maayo. Ang mga maayong buhat natural alang kanila tungod kay ang Dios nag-usab sa ilang mga kinaiya pinaagi sa iyang grasya. Magampo kita mga kapaglaom. Salamat amahan sa mensahe ni ini nga buntag. Salamat sa imong grasya nga nagapausab sa among makasing-kasing aron mahimong manggihuna-hunaon sa uban ug nga aron usab kami makabaton ug malipayon nga kasing-kasing. Amo ikaw nga gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.